Sa yupa sa buntag, plastado na ang Roxas Avenue sa Davao City kung asa himuon ang selebrasyon sa ika-80 nga adlaw na tawhan ni kanhi President Rodrigo Duterte. Dungan sa Solidarity Global Filipino Rally nga magsugod karong hapon, Marso 28. Hugot ang gipatuman nga seguridad sa mga otoridad. Naka-standby na sab ang emergency medical responders sa lugar. Libuan ka mga taga-suporta ni kanhi President Duterte gikan sa lain-laing lugar ang gilaumang makigduyog sa selebrasyon nga dunay tema nga Rodi at 80 Global Celebration of His Life and Legacy. Sumala ni Angel Sumagaysay, ang head sa Public Safety and Security Office kun PSSO, ana sa 2,000 ka mga personahe ang gideploy sa lugar atol sa aktibidad. Very short ang notice for this event para sa security cluster, but we were able to craft a security plan for this, tapping other security and safety offices para lang mapangandaman siya. And I think we are ready to cater kung unsa may kinahanglanon ka panagtipon. Nagpaymangno usab si Sumagaysay sa publiko nga tumanon gyud ang ipatuman nga mga protocols atol sa panagtigom. Kung unsa tong mga security protocols ng city, walay na bag-o didto. The same siya, dili pud ta gusto mag-deviate kung unsa tong na set na to nga protocols. Ang ato alang dinhi, we are here to secure you, to protect you. Just attend kung gusto niyo mag-attend. Sumala sa Davao City Police, 1,800 ka mga pulis ang gideploy aron mobantay sa seguridad sa aktibidad. Hugot sab ang gipakitang suporta sa mga taga-suporta ni kanhi President Duterte. Sama sa magtiayon nga sila Cherry ug Nitcher Cañete nga taga Turil, Davao City nga mosalmot sa panagtigom sa selebrasyon sa adlaw na tawhan ni Duterte. Sumala nila, paagi nila kini aron ipadayag ang ilang pagsuporta ug paghigugma sa kanhi Presidente. So ang among suporta ginasing-kasing tungod kay taga Davao o Pilipino ta. So ang gisaad ni tatay sa tuwa, mahalin natin ang ating bansa. So ato yung suportaran si Tatay Digong. Support ko kay Tatay Diggs kasi dati akong barangay official. Tapos nakita ko noon na marami siyang natulungan na mga kabataan noon medyo anong tawag dyan? Sa may pariwara. Hindi na nagpariwara noon. Sa ngayon nakita ko medyo bumabalik yung mga bisyon na ngayon. Kaya mutambong sab si Freddy Villa nga taga Panakan, Davao City sa Solidarity Rally dungan sa birthday ni Duterte sa Roxas Avenue. Matud ni Freddy, kuyog niya nga mosalmot sa panagtapok ang iyang mga kaubang taxi driver. Anhi ko dire para kay usa kay mosuporta ko kang Tatay Digong. O niya, happy birthday kang Tatay Digong. Nisaya ko kanhi dire kay para makita lang kung unsay sitwasyon dire karon kay sa Roxas. Pero medyo kay mingaw-mingaw pa man ang tuyok sa ko niya. Yung hapon nga balik ko yung hapon dire sir para. Pero kuan naman sir daghan mi unya dire kay mo kuan akong akong kagrupo o mga lang sa taxi driver. Nagpatuman na og partial road closure gikan sa Roxas Boulevard, CM Recto Avenue kun Claveria Street, Magsaysay Avenue ug GP Laurel Avenue, samtang full road closure ang gipatuman sugod alas 7 kaganyang buntag hangtod alas 10 unyang gabi alang sa nisgutang kasaulugan. Milusad sab og susamang aktibidad ang mga supporters ni Duterte sa tibok Pilipinas gikan Luzon, Visayas ug Mindanao ingon man sa laing nasud. Kasamtangan nga nakakulong si Duterte sa International Criminal Court kun ICC sa The Hague, Netherlands tungod sa kasong crimes against humanity. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.